Tabang! Naikawatan! Ayaw gara-gara dado nga. Kawatan! Naikawatan nito! Takpatong yun to! Batay, ayaw ba bulabog tani? Ayaw ba? Batay. Uy, klaro ni mga bataan eh. Uy, parang walang tag-iya diri sa durian bay. Mamulak kung silang durianan. Ini, busog yung silang durianan ron. Ah, muta jud uy. Kini, dagan yung kaning pulak ron. Punon dyan ang sako ron. Kutob sa pulak, ako isulod. Ara, layo pa, nanimaho na. Impa ron. Tukara, kana gisi nagbitay uy. Muta na gid oy. Di ara. Mingaw yung kayo. Wajay tigiyan, tikaw-tikaw. Para, huwag na. Tuara, lagubo na. Daan ko pa lagi. Ako nakauna. Sa ikaw nakauna, ako'y nakakita. Kuha na, ako na. Di ko musukot. Kuha lagi na. Di ko musukot. Iyo ba? Ako lagi na. Nakikita ni mo, oy. Muha na na. Okay, klaro siyo paggunit. Ikaw nakauna, imuha na na. Masuko ka gunitan ganina na karon imo na ihatag sa kuha. Sam ka, oy. Kalit ra sulpot sa kilid. Tingala mo ikaw nga kalit ra kagabot sa kuha tubangan. Ani na lang. Sa buto na to nagmayo. Tungaon na to, kutob sa tungang puwak. Sige, naramday na. Yung suko-suko na pugag na mahulog ron. Dili lagi. Basta sabot. Sige, tara, bumbati ta. Oh, tara oh. Pasta na yung baho oh. Ikaw masiguro ni maho ron. Tarong diha. Tara, babaw ta. Nagilo dudua ron. Tura, buwak na. Asa man? Tura, padong nasa tapatid. Upo na. Igo tarang, maligidan. Uy, plastaran tog sako, uy, para masalo na to. Sige, plastar. Kuha ni eh. Basta tunga ta. Lagi. Ay saba ba para di sakpan ba? Ako gunita ni para sure yun. Kini, may ning panughiton para siniguro yun nga maatua. Murag na may nagbantay ng Duriana ni. Si babaw pa ko. Daghan kay dito. Pilan to kong napulak. Tung isa, to dako ito dito. Saka na sa babaw. Tuwa na po. Kay suda diri oy. Wa naman ay timanas kung tinan diri oy. Tuwa. Uy, sa baa man sa ubos nga. Insa man naman ang kamang-kamang na. Hoy! Insa man yun ang gipunit man yun akong pulak diha. Antay, ay yun ang hilabti ha. Bantay lang yun mga bataan mo ron. Kamu di pamulak diha. Kapoy may kat-kat rin. Lah, naam din kat-kat ni si babaw day. Awa lagi pas kami sa baa diha agad. Ikaw rin saba kay diha. Tanawa, sakpan eh noon ta. Saon mo nato ni ron. Ses, kadali, rana. Kudiskarte ba? Hoy! Ano naman inyo naman ang gisulog sa ako akong tagak rin nga durian? Ibili na ha. Sipat mo, bataan mo ba? Ibili na. Bay, gawas durian bay kay. Nasuko ang kat-kat bay. Matuman po day kang. Makanaaw po day na dayon. Sagday ko ba? Ako diskarte. Bantay bitaw ka ha. Kol! Amuan na lang ni Kol. Isar, bitaw na ikabuok. Dagan, bitaw bunga, imuha diha. Ayaw ha. Isa ra ba gisiguro ba na ko nakidako kayo. Ibili na diya. Bantay lang gid karon. Sige.
Di jud giday ka mga tag ulapir te jud ni mong ulita. Tabang, nay kawatan. Ayaw gara-gara dadong ha. Uy, ayo bay. Madamay taan ni bay. Say madamay, dagan bay dalang durian. Nay kawatan ito. Ora rito, dakpaton niyo to. Patay. Ayaw ba bulabog tani? Ayaw ba? Patay. Uy, klaro ni mga bataan ni. Anong gignan yung kawatan nga ako may tagiya dir. Agay.